pinakabarato na unlimited buffet with unlimited lechon diri sa Cebu. Ay, lain na pud na unlimited food trip tirada na to karon kay grabe mao na jud ni ang pinakabarato nga unlimited buffet nimo makit-an. Butang na to tanan tahong sa isa ka shell. Kaya nga no, for only 450 pesos, makatilaw na ka og unlimited buffet plus unlimited lechon. As in, lamia tanawon dol, tanawa. So naabot diri ang chop area para ibahin na nila ang lechon, mao na ang ilang chopping board. Kani sa uban 100 na ni 120 pero diri sir Unlimited. over 20 plus selections pag yun ang imong mapilian. Unlimited seafoods, nakuha lang kog lain na plato kay di maigo sa atong plato ganina. Unlimited humba, let's go. Grabe pa nagsara ko makatilaw ingon ani dol. Last na ko tilaw ani na ako sa Pampanga. Unlimited chicken, unlimited desserts, unlimited drink og syempre unlimited panit sa lechon. Kung napay panit. Ay kagul, unli. Paunanay. So tanawan ning video kay pakita na ko sa inyo. Ato experience mukaon og pinakabarato nga unlimited buffet with lechon. Diri sa Cebu. Let's go. Dol, welcome to Barangay Magikay diri sa JJ Marketplace sa guwapa na syudad di Mandawi City. Kay diri gyud sa syudad niya ni diri makita nimo ang kinabaratuhan nga unlimited buffet. Natay parkinganan diha, nay parkinganan sa unahan. Na diri nga stall daghan kay klase diha mga food stalls. Napoy mga fashion items, apparel shops o syempre sari-sari store, mga kananan, barbecuehan, daghan kay klase diha na maligya og mga lamian. Pero diri sa suok, mo ni siya ang lugar, nag-enter nimo na ditong parkinganan, diri kay di man ka parkingan diri, naa diri nga skina, sulod lang ka aning duol sa stage, naa diri ang makatago ang hidden gem na buffet. Bago pa ni sila diri sa JJ Marketplace, so pagsuod nimo ana na makita nimo na ay unlimited to slubwa, na pwede mga kananan pud diha duol sa CR pud. Mao ni ang stage, so mao ni ang unlimited buffet. Grabe. So ato tan-awon ang ilang mga pagkaon. Let's go. Tol, nata diri sa yang sulod sa area nag-chop na kag lechon sama niyo. Ano wa? Oh, lamia nanang lechon gichop na niya. As in lamia tanawon dol, tanawa. So naabot diri ang chop area para ibahin na nila ang lechon, mao na ang ilang chopping board. Karon itur ta mo sa ilahang mga baligya kay para motuo jud mo. Dili ni vlogger ha, tungod kay vlogger ta or gwapo ta. Gipaboran nila ang buffet sa to adili kay mao jud na ilahang buffet diri na discover ni nato mao gini tanawa plain rice sa mga hilig og rice. Dol asa ka unlimited mais, unlimited garlic rice. Grabe mais. Asa kitag buffet nga na mais katong mga mais lover di agaran mahilisan dayon. Mais para nimo. Dol unlimited humba tanawa. Grabe ka glazing iyang humba. Dol promise si Tita Kim's isa ni sa mga pinakalami na humba ko natilawan diri sa Cebu, promise sa una. For sure kanilami gyud tanawon. Tanawang naong ano niyo sticky kayo di ka mutuo tanawa. Wow, grabe. Sos, Diyos kong timpla nila Mia. Ang saan siya, sir? Patas sinigang. Patas sinigang. So, napo siya patas sinigang. Uy, tunuwa pata gid siya, oh. Asgang lamia ni. Uy, pata pa gid siya nga sinigang. Tiil, paborito pa dyan ako. Kani sa uban, 100 na ni, 120. Pero diri, sir? Unlimited, 299. Hawa? Asa ka na. Unlimited fried chicken. Napo dyan siya diri, chicken puchero. Na, pwede din, chicken puchero na di, chicken puchero. O, dula ko na yung recipe. Pero muro siya kanang menudo or apritada style. Kani is chicken curry. Ah, grabe ka. Pork ribs caldereta. Asa ka ana, tanawa yung pork ribs caldereta dul purya buyag. Sa tanan putok-batok na to gipangkaon. Mumubo atong kinabuhi. Pampataas kinabuhi. Bam-e. Syempre di na muwa. Lami nila bam-e, promise. Uy, unlimited mussels. Kani. Mao ni siya, imong paborito, day, tahong. Ginataang barilis. Sus, dula sa kana. Bicol Express. Uy, hulak tsuya ni muro bulad. Tawag ni lupoy. Lupoy, so bulad na siya na. Uy, pakbit with bagoong. Napo siya guso, salad, pipino, kropik. O syempre, vinegar for guso nimo. For some kropik, french fries. Grabe ka idol. Naa siya diri nga area mga appetizer sama aning
vegetable, hotdog nimo nga gitunga-tunga, lumpia Shanghai, turon, Two types of turon. Banana and kamote turon. banana and kamote. Yes, sir. 2 types. Grabe ka, idol. Kani siya is minatamis. Na saging. Minatamis na saging. Siyempre, paborito na ako, buko pandan. Kani sir, unsa man ni? Ice. Ay, pabugnaw sa imong likod. Drinks. With unlimited bottomless drink sama aning 4 season, water and lemon iced tea. Grabe ka, idol. Dol, promise makaingon jud ko. Mauna ni ang pinakabarato nga unlimited buffet diri sa Cebu. Kay grabe, unlimited lechon pagid siya naa na dito. Excited nako sa atong round 1. Let's go. Round 1 sa atong ultimate buffet experience nga pinakabarato. Unahon sa to atong mga meat, no? Unya sa mga fish ug seafood. Sige, so curious ko nilang Java rice, tanaway lang Java rice. So yellow siya, no? Mura siya Java rice. Actually garlic rice siya, sorry, correction, no? So ato na siya ipurma. Nya gamay ra ta kay nag-diet ba yata. Mais, unya na mais kay sige ra digtag mais. Kani ato ang kauno na wa pa nato nasuwayan. Next is tanaway ang humba. Dol, gwapoy ang humba ha kay pork belly. If ako na sayop, kuha ta na bay. Sus, tanawa tayo yung sauce bayo. Sus, i-glaze na nato na. Nya ang rice pod, i-glaze na nato. Rice. Tanawa, okay. Siyempre, kuhaon ako ilang pata. Tanawa, sir, please sir. Thank you, Dol. Tanawa ang iyang pata, Dol. Di ka malain na Dol. Sus, kadagana na, sir. Unlimited, jud. Salamat, ang dami. Wow, grabe ka creamy sa sauce. Diyos ko. Salamat, sir, ha. Then, curious ko ani ilahang pochero nga manok. Brad, sa tanaw na to, kuha ta aning ilahang kinaan ko nga part. Murag, I think sa pitcho ni or lubot. Diha ka, suway na to gamay nga sabaw. O syempre napod siya curry dire. Kuha sa tani pa, curry na. Next dol kanidol, grabe ka idol ni putahi ilang pork ribs caldereta. Grabe panagsara ko makatilaw og ingonani dol. Last na ko tilaw ani na ako sa Pampanga or sa isa ka mahalon nga restaurant. Kani is unlimited siya, Lord. Thank you, Lord. Syempre putok-batok man itong pangkaunan, balansiyo na to og ilang bami. No? Wow, grabe butang na to. Gamay ra, oy, diet ba ita? Okay. Okay, gamay ra, kay nag-diet ta. Naputay seafoods diri later na kuha ta ning Bicol Express dol. Ano wa, panagsara ko kuha ning Bicol Express o lami at tanawon na ni oy. Butang na to diri sa kilid. Alright, Bicol Express. Later na mo kuha og lechon, although meat siya, ipares na to siya sa seafood. Kaon na ta, let's go. Round 1 sa ato ang kuha na naging pagkaon diri. Tilaw na nato tanawa ang humba. Pakita sa nako nimo. Nindot kay ang humba oh. Sus, Diyos ko, glazing humba. So, muna itong first bite for today. Humba. Let's go. Daan ko pa karami. First bite, langit dayon. Grabe kalami. Muaning adjud ko, isa nis pinakalami ang humba ko tilawan. Maklaro nimo ang texture sa gawas gahe, pero tender sa ilawom. Grabe ang glazing, sweet, soy saucy flavor, magarlic, naapod siya peppercorns. Grabe ka namin. Halas na ibahaw. Kani rice at kaunon be. Ha? By the way, mukuhaan sila gloves diri mo offer gloves. Why not? Ina to. May garlic rice oy. The best. Next na po, tilaw na to ilang Bicol Express tanawa. So, ilang Bicol Express, I'm not sure siguro shoulder part pero nagay po siya taba-taba engagement. Bawo mo, wala ka bawo. Ang tagiya diri mga Tagalog. So, ilang mga luto, mga Tagalog dito style. Pero, diri na sila ng puyo sa Cebu, na-embrace na nila ang Cebuano nga culture. Sunod is, tanaway lang pork ribs. Diyos ko, kalami ana dol. Grabe. Kalami. Grabe ka humok sa ribs. Grabe ka humok sa unod. Chicken na tanawang chicken. Kani, mo ni ang chicken pochero? Chicken pochero, tilaw na to be? Kami. Mura naman sa chicken nga apritada. Mura nga. Peppery. Daman mo ang fruitiness sa patatas o carrots. Tawan chicken curry lubot. Sus, lamian ba ko chicken curry? Chicken curry for 3. Kalami sa curry. Dol tawa. Sinigang na patatiil. Dol asa ka ana. Tanaw ang kagwapa na oh. Dol 100 na sa uban, 150, 50 or unsa.
Diri Anli. Grabe kalapot, sinigang jud. Cheers be. Grabe. May am de sinigang ang pata. Kaya mo, rich in collagen. Grabe mga taba, thickness. Panalo to round 1. Iwaso na to sa ila ultimate bam-i nga pampabalansi sa itong mga kinaon na putok-batok. Cheers. Kami. Now, let's go to round 2. Let's go. Round 2 sa to ang ultimate barato nga buffet. Siyempre, tirahon na to ang mga seafoods. Og lechon. Kuha taning ginataang barilis. Brad na sila'y ulo. Pero dako ra kayo ni siya. Kuha ra tagamay ha. O, kana. Butangan na to og sabaw. Kay ginataan man. Wow. Uy, yellow. Duda ko na ni siya turmeric o gata. So, curious po ko nilang lupoy. Kaning lupoy is murag bulad siya, Brad. Muna, butangan na to diri. So, seafood experience ni. Kuha pa sa ni. Seafoods man ni siya. Kaya ano, naay bagoong or shrimp bagoong. Diri ni. Uy, kalamian ng seafoods. Kuha ano'y bagoong. Siyempre, dol, ang guso. Dami ning guso. Isa na sa mga paborito ng mga Cebuano. Guso or seaweeds. Type of seaweeds diri sa Cebu. Kuha ta. Generous amount. Diba, mo colorful imong plate. Murag life, nimo mo colorful pod. Og paliguan dahil nimo ni siya og unlimited vinegar or vinegar. Uy, krupik bro. Krupik, kuha ta krupik. Kamay, pang pa-crunch texture experience imong baba. Naapod siya French fries. Why not? Okay. Uy, good lagi ni. Appetizer. So later na siguro to ni. Kuha ta ni og vegetable lumpia. Although dili siya seafoods pero vegetable siya. Naapod siya lumpia Shanghai. Wala na to nakuha da. Kuha tag lumpia Shanghai na lang. Kuha na to ni nakuha ganiha. Isa lang. Then let's go proceed to the lechon section. So dol, kuha sa tagtahong. Nakuha lang kog lain na plato kay di maigo sa atong plato ganina. Unlimited tahong mo ni dol, so ato na lang ni dagahon kay daghanan ganahan ba jud kog tahong buyag-buyag. Ambot nganong hilig tag tahong. Kamusta di ba hilig mo tahong? Naa na ta sa lechon section. Actually, di man siya layo, dool ra. So mo ni ang lechon, unsay paagi ni kami rin kuha ni sir. Kuha mi ni. Ni ibutang diri sa gamay nga bowl, no? Sakto sir no? So ang paagi ani kamo may makuha. Sige daw, kuha daw kog lechon boss, gamay ra kay nag-diet ta. Gamay lang sir. Ibutang niya o gamay lang. Nay ribs. O ribs gamay. Sige pa, dumagi pa gamay. Kana. Kung paborito, ay, naka-timing ko ani ha. Dili nito kay vlogger or gwapo ko ha. So na-timing ra ta ani. Wala na tuyo ang dako ang panit ha. So na-timingan ra gyud nato. Actually, kita may nakauna nakabuak sa lechon. So sulo ni mong panit. So mo na to second round, kao na ta. Let's go. Round 2, siyempre seafoods. Asa kitag tahong nga twins ang sulod. Tanaw ha. Kani duha. Napay pikas Wa ako nagnambog. Tanaw na ba? Di ka mo to Butang na to tanan tahong sa isa ka shell. 10 tahong in one shell. Cheers. Kaya may pakatimpla. More siya pepper, seafood in pepper sauce. Grabe kalasado. 10 tahong ha. Uy, itong garlic rice. Nara itong garlic rice Gabi ang garlic rice. Next na pod, ang kanang iyahang ginataang na barilis. I think nani turmeric. Cheers. Matcha wala. Matcha flavor. Matcha? Panalo, barilis. Pwede na ko bet ang ginataan ha. I think nani siya turmeric. Kuwatag pakbit, ano ang pakbit? Pakbit niya is na siya bagoong. Pinakbit yun siya, typical. Gulay niya sa palagsak, alam sa bagoong. Parat. Alam shrimpy. Kuha sa ngilingig sa palaya ni mga kaon. Kami. Doon, naray lang bulad May ito gikuha ng bulad ganina Be. Kami. Bagay ni sa itong garlic rice. Pwede ra ka mo focus sa garlic rice ug bulad daog na promise. Gusto dol, ka-idol May ganit dito na puyo sa Cebu. Kaya napadi barato.
Lumpia Shanghai. Nasa lang sauce kung ganahan ka ha. Typical lumpia Shanghai. Uy, lami ilang laong ha. Luto ang ilang laong. Nga tamis, nga peppery. Maunod niya. Feelings niya ha, abunda. Kani kay vegetable. Vegetable lumpia na ato na og kabon ha. Para makita nimo laom tanaw. Wow, tanaw ha. Na siya carrots, baga pagkahiwa og iyang sayote. Abunda sa gulay, wa gatipid. Ay kagul, anli. Mas buwad eh. Last but not the least, dol, lechon. Crispy check. Kub-kub no. Ang ter magikay, ang kadungog. Ha? Pagkapinan pagidog belly. Wow. Panalo yung lechon, good job kinsay supplier na. Karon, busog na ako. Pero ganun po kumunti lang sa dessert. Iwasan na ako ni proceed to the next stop na. Dol, final round, dilin dyan ako kaya mag-dessert na ta or kakanin. So naata diri, kuha tag kamuti turon, lami nilang kamuti turon, promise. Napod sila saging na turon, if ganahan ka. Kana, saging turon sa isa lang dol, kay grabe na kabusog dol, grabe. Uyag, uy, minatamis, murag sana all na ay pagkaon nga gipatamis. Hopefully atong kinabuhi pod. Syempre dol natay buko pandan. Tanong kagwapa silang buko pandan dolo. Oh, tanong oh, di ba? Nay gulaman, butang na to sa tua. Ay, Diyos ko kalami. Unlimited na, walay problema. Ay ka-idol. Syempre naapod tayo diri lain ng mga sauce na sila ha. Na lumpia sauce. Then kani is unlimited pod ang ilang mga drinks. Paborito na ako, 4 seasons. Butang tabi. Unlimited na, pwede ka magbalik-balik. Nabutangan na to og ice. So na ang ice diri. Ka-idol aning lugar uy. Na sila ice. Okay. Okay, final round. Mga una ta. Let's go. Dol, bangag na ta dol. Ginoo ko, tabang. Mao niya itong dessert. Nata diri turon na saging o ube o langka turon. Pagkano sayop. Minatangis na saging. Minatamis na saging. Buko pandan. O at syempre ang Diyos. Anli. Anli ni tanan. Pwede ra ka kaniray mo ha. Manakagkaon sa imong manakagpanihapon. Igura ka mo ari diri para makaon ka kanin. Way problema. Bayad lang kag tarong. So una ta silang minatamis na saging. Gamit ito kutsara ha. Lain siya kinamuton ni. Kalami. Kalami mas sumangan na sugar oy. Saka gid akong diabetes ang balyo. Turun. Hawa dol, mo ni ang turun, Diyos ko. Kuha ko na sa'yo kung saan yung klase ng turun. Saging turun niya. Tama. Tamis, crunchy, daog. Kani, I think, unsan yung klase ng turun, nalimot ako ha. Kumaon ka na to, be. Oh, I think kumuti turon, kuha ko na sayop. Kamuti turon. Kalindot iyang feeling, dagan sul. Mao ngidi, tama. Ang gulaman. Oh, buko pandan na siya. Unlimited na, way problema. Kaluoy sa nila eh. Cheers. Panalo. Ako sa nitiwason. Let's go to the outro. Unlimited juice. Og mo nito tong ultimate pinakabaratong unlimited buffet diri sa Cebu. While lami, bidli, di ka ganahan, mahalan ka. Mao na dili sakto ipang sulti kay bali na sila tanan. Kaya ngano kani palang daan grabe nakasulit. Nag-birthday ba ka? I-celebrate ba nimo imong anniversary miski human na? So unsa man gani na any occasion, nagbalik mo or unsa man gani or graduate na ka or anything na promote ka first salary kani nga
pagkaunan ang bagay sa imo kay grabe ka sulit. 450 pesos lang na kay unlimited lechon, grabe ka sulit. Napod sila 299 pesos during the weekdays without lechon. Sulit gyapon dul, ha? So ikaw kung taga diri ka, taga Mandawi ka, taga Cebu ka, comment daw if ganahan ba ka musuway o unsa ba mo ganahan kaunon, unahon o kaon. Kumuari ka ning Tita Kim's Unlimited Buffet. Ay dula good. So syempre ako personal favorite ako ng pagkaon, halos tanan nindot lutong bahay. Grabe ka comforting ng mga foods. So if ka una kay mga suggested mga unlimited buffet sa imong lugar, ipaghambog ko na sa ato abi, comment big atong atoon. Isa po sa commission is mangitao ng mga unlimited na mga buffets diri sa Cebu nga sulit. So sige daw, comment daw. Check it. Pre, if you like this video, don't forget to subscribe to my YouTube channel and watch upcoming videos in the future. Once again, Idol Steve, na nag-ingon, hingat, amping, and take care. Bye. Asa ang CR diri? Uy.